ta, manglaad ta sa Cebu, Bohol, mga higala. Kauman kining mga maestro nga gwapo-gwapa. Tara, tanaw lang, dinhi sa doktor ta. Tara! Lapu-lapus rin, manisar na. Lapu-lapus, katuli, sinatilan. Episode pa dito po hari. Welcome to Lapu-lapus rin. No dull moment. Hello mga dudes, diri ta sa Mactan Shrine. Suruyon ta kung asa niabot si Lapu-Lapu. Diri gituli si Lapu-Lapu, si Majilan. Tinuod yun ay? Nada story niya daw sir. Salamat. Tumo ni ang Cebu. Mga kondo-kondo. Sulod ta sa Mactan. Sa Mactan Shrine. Hello. All activity travel cancel no? Istorya searches. Diya namatay. Ang among gipangita asa daw gituli. Gituli. Gituli to tinuod dire sir. Lugo siya bulubot. Pwede yung wala para makita niyo ang istorya dili siya piso namatay. Diri magsugod gud ang istorya. Ano to? Ano sir, paano mo rin yung assistant? Diri namatay. Kuan mo gina sa una sir, shoreline. Nya, very clean na. Sure. Diri sila binog dinong gabay. Dito sila nag-kuan mo, nag-reenactment. Battle of Mactan, pero diri sa una diri namatay sa diri trabaho sa Mactan. Dito this spot sir, April 27. Wala ka kada tuig sir natay reenactment diri kada tuig. Kada Every kuan. Celebration April 27. Gina-celebrate nila ang reenactment. March 15, 16 man siya naabot. Namatay siya. Wala ra di sa bulan diri ano ay 15. Ay sobra lang bulan. Wala 2 months. Sa sorry nung nagawa na mo ang kusiniro pero sa tinuod lang. Tinuod nila kay Ultim Suno. Kasi namatay sa kuwan. Kinsa? Kuwan siya. Ingon kay giihaw siya. Kuwan sir, mabita ito unang tumaw nga lahiro sila Lapu-Lapu kay kuwan mo. Bulan, wala tayo payo. Ala din payo mo. Namatay si Majilan kay si Lapu-Lapu. Sir? Namatay si Lapu-Lapu kay Sir, sa ulti siya, sa Tiguangon. Katiguangon. Pero sa tinuod na sir. Dili sa battle. Dili, Majilan sir, ang nakapatay sir. Ang yang chieftain, ako ang soldier nila Lapu-Lapu na, tawa. One day, pinasang sir, na soldier of Lapu-Lapu. Sumod, kasamod. Hindi rin namatay. Diri mo ha, dahil mo picture lang mo diri sir. Pwede mo lingkod diri, para na mo i-grow picture. Naman na tagipatay si Magellan diri. Inya ana dito asa madapit daw siya gituli. Dito sa sundan. Okay. Go na ta. Okay na sir. Hindi na matakado dito. Pais na kita ta nga. Kabalo ta nga diha gituli sa Magellan. Sir, how sa history? Sir. Mag-march na lang po. March 15, 1621. When Magellan discovered Mactan, the sailing the night, crossed the big ocean, and landed in Limasawa Island. Tama, no? Delay score 75 na. 99 na to sir, gamay na lang. Sige sir. Ganahan mo, O sa man ni, sige ka na imo sir.
Bayad ka na, dollar. Ay, pila din eh. Oh. Masagaling sa puso. Wow. Basi malibre pa nila, libre man po ito. Libre man ka diri. Salamat sa inyo. Kanya ikaw wa kay payong. Oh, dali. Pila na kakatuig din nagkuan. Kaning sundang. Hait mo na gigamit. Mao na gigamit din ko sila pula pumala simbulong nga gibutang na siya dira kay mao man nakapatay ning Magellan siya. Dili na siya maoy gituli kay Magellan. Ma'am, kana daw sundang mo daw gigamit pagtuli kay Magellan. Mo ni si Lapu-Lapu. Oh. Asa man to si sir? Ko asa ta mo kulag ko diri, ma'am. Korea sa Espanyolas. Sana, tama na ni. Tama na. Paong na akong sakyanan dito. Nya magkuan sa kaluit ko. Oh, Dila mo kalaw ang milyonaryo sa Cebu Dila mo makuha pa og kuan. Sa iyang sakyanan kay ha? Dila mo kalaw mas sindre. Kitchen? Barato na tagpulos pinta na. Sa kitchen. Kala mga Kitchen. Dili na lang. ano gitara. Dili lang sa. Video ta kapil sa akong vlog. Kanta dali. Silog dala. Ano ba tayo mo? Ano ba tayo mo kuan? No. Tabangan ka lang para patay ang mo kuan. Ano? Kani mo may dito ba? Oo. Ako lang na dito. Ano ba yung payo namin ka ng tulong? Dara among driver nga chief engineer. Okay. Sir, salamat. Sir, salamat. Ano ba bata mo? Actually, sir, ang mayor diri ako ang kumpare. Yang mangod ako ang inaanak. Pero di Kuan diri sir. Dagkong tao ba? di man kanang natsambahan ra. Macambahan mag kuan Pero sir. di gyud ko di. Kana man yung mga sa mga butan sir. Kana lang kuan kaya tong nagpa-kuan ko pili. Kung diri ta mo agi pag uli ninyo mo ingon na dai mo natuyok pa na ko ng island of Mactan. Okay. Dito man tagikan kanina di ba? Diri kung diri ta paingon dito na complete na nato. Ay gamay ra man yan, Gamay island sa Mactan. sa ulan oh. Suroy lang gihapon. Nadayon ang suroy tungod sa grasya. Unya sir magpahatag mo sa pair karon sir. Dili Murag dili siguro. Basta puin mo atong sir ha. Matinumanon jud Ano ra kay ko? dili po the entrance aning. Unya ako. Gusto na mo nga dali ra na naligo sa beach. Diha ra sa ni. Sir. Kay mo naman. Hindi mo ato kanang layo kayo. Para talaga. Suban. Kasi signal number 1 na diri. Nagani sir. Wow, maayo naman tong panahon. Bag-ungat pinakataas ni unsa di siya sir Dance? Longest bridge in the Philippines so far. Longest bridge in the Philippines daw. Dili sa Cebu ingon ni Region 7. Toll Plaza. Wow. So katong sa Tagum Sir Dance, unsa man to? Ingon po nga sorry. Flyover. Gani bridge, gani. The longest bridge. Sana seamless drive. Ay, Toll bridge. Toll pay. Pagkitaon na to sa RFD. RFID. Cash. RF. Saan dito ko kasabot ang Kung kaning cash o kaning sensor ni
naka-rehistro ni ano ang car. Automatic na siya. Kuwan na din. Gang, nabilin nga 254. Wow. Manila Inlex. So pero ato sir, asa mo ka magbayad ato sir? Na may kuan ka na mag-top up ka na agad sila. Narito unahan po, narito yung ano, pwede ka magpa-charge yun. Nga, kadanglit o tulog po yung sakyanan. Nakarehistro na dito yung sakyanan tanan. Usara ka kata. Bisag asa itong tulog ang sakyanan, pwede makagit. Basta napay karga yung buwan. So kapila ka magbalik-balik di ay no? Yesterday's. Ginani lang tang sambal. Dito bagang sa mga kuan. Negosyante ni Bangayan. Grand breaking. Pila ka minutes. Taas 3 minutes na and 20. Pila kaya ni kilometers. Murag mo na itong nasa video na ako sir ba nga itong na-edit. Nataas na tulay. Katong taas na tulay. Speed limit 60 km/h. Wala radar diri sir no. Hindi lang ta kumpiyansa kay basig pusas pag tutsunan. Kung na mamusel. Sir, overspeed ka. Mao lagi. Ko patay. Daga na mga tagas nga building diri sir no. Muro po nag Manila na ba? Dadun mo sa Ayala Center kanang gitrabahoan sa kong anak. Narito lang ako sila. Longest bridge June. Sa build manini. Dili, pane. Kanang private ni, kang pangilinan ni. Private na siya. Okay na, may bayad yan. Private na siya. Wala na traffic dire. 4 minutes and Okay, na may bayad. 46. Dugi. Na may bayad. Kaya bayad. SLEX ag NLEX. Tuyoon manggugay ni siya. Muna nga, butangan nilag sumpay dito paingon sa Cebu yun. Kay, manguban mangudi na mo agi dire kay asol mo at pa dito napitalisay para maka dapat din lahos ning Cebu para dili ma-traffic ang moagi o Cebu. Okay. Agi ka na sir sa tulay ni Wow. Nindot no? Kanang murag naka sa laing nasud pud ba? Mura na Jess. Mura na tag nasa Baganga. Taas. Taas yun. Bridge. Kasi kay kuhaan na ni. Di ba, kuhaan naman natin lang. Ato man ang SM. Ato. SRP ba nang daan niya? SRP. Ato sa Picas, Coastal Road. Birtik. Opo. Wala may nagbantay. May mamusilay. Wala yung mamusil kay private manin. Wala na to sa iyan ang tela. Ay, ganda ko sa kayo. Inig mga tubang sa ito kay burong nagduha ka buok no. Kuan na dahil siya. Yan
Para sa PC ni puti. Gani. 5 day. Yan, kuhan man di ay, tubo man di ay. Ah, 7 minutes yun guys, sobra. Hadlo ka atong balay dito, ma'am. O nga, nasa buntod ba mga landslide? Oh, abot na Okay ni siya, kita. kung diretso Cebu, airport to Cebu. Unang buhatan lagi nila paingog sa Daghan mga gianing na kuhan, kaya di na matraffic diya sa sentro. Lahos na to Cebu. Okay na siya. Malag na toll fee. Oo eh. Wala problema. Pilara man na 90 pesos kaysa Ay, traffic ka dugay ka. Yun yun. Okay na. SM ka na. Kani mo ni SRP South Road Properties. Yes. SRP. Amo ni SM. Ibig ako malit na uwan. SM. Kaya naka-traffic ka na. SM Seaside City. Baktas lang. Pwede po baktas. Baktas lang taon nga. Gusto mo nga mag-exercise. Oo. Tapos taon niya. Ato tag pikapon sa Okay. natong kargamento sa kuan. Asa Atong sir? nabaho pa siya nabaho na casino. Ay, kasi. Casino, hotel. Hotel casino. Okay, next stop, Ocean Park. Ano ba slalom? Oo, Jay. May logo. Ocean Park is waving now. Wave naman dyan. No stopping. Cebu Unloading. Ocean Park. Events and Center. An event center day. Okay. Okay, sir, salamat. Salamat sa among tour guide. Tag-iya, milyonaryo. Nabalsa. Ingat Richman. Yes. Yes. Sir, thank you. Chat lang ko, sir, ha? Oh, chat lang nga kung pan ako hatag og instruction sa driver. Yes, sir. Salamat, sir. Sir. Okay. So, ang atbang niya is Seaside City, ah. How do you edit da yun? Seaside na, sir. Okay. Welcome to Ocean Park. Ay, nabalik si sir. Balik mo si sir. Hindi yung problema. Ah, wala. Tulong sa akin. I love Ocean Park. Kailan ko lang pangalan ng tour name. Kaya, butang chi. Type na natin. Yung mo na lang ako dito. Senior naman ka, Sir Dennis. Dennis. 5. 5. Balik 5 tanan. 570. Sino all. Enjoy kayo meal with discount. Yes. Ang PWD is 573. Oh, see? Mag-enjoy na. Magpa-PWD kayo. Tara na. O, diba? Tara na, apply na. Basta po rin ang kuan. Unsa iya. PWD unsa imong defect? To be continued, abangan ang sunod nga video. Dinhi lang sa Dudes to Horta. Thank you for watching. God bless everyone.